Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, itago na lang ko palihog sa pangalang Brian. Nagpuyo diri sa tawan-tawan kalinan. Nakaingon gyud ko mga idol, nga dili nako magugma pa. Kay ang mga babay, mayra sila sa panahon nga naay kwarta ang laki. Kay sukad nga nawad-an kog trabaho atong pandemic mga idol, og nabalhin mig puyo diri sa kalinan. Nausab man ang akong kaipon. Panguli na lang mo diri sa tawan-tawan, anak. Pagpayag mo diri, kadako ining atong luna. Kaysa bagrinta pa mo. O ma? Ang problema, kung ganahan ba to imong uyab diri nga mingaw man. Testingan ko lang siya hangyo ma. Kay lisod man po kung magpundo mi dito syudad. Unya ako, wala trabaho. Aw maayo unta kung musugot siya. Di man mo pun mapas mo diri ba? Musugot lagi to ma. Pakigsultihi anak, basin mo sugot di ay. Dayon lab. Mo ning among balay diri. Ug kutob sa maabot sa imong pananaw, amo anang yuta. Tinuod ka? Joke ra bitaw ga. Mga tulo ra ka hektarya ra ni. Maayo kay ni ana mo. Naabot ra gyud ka diri sa amo day. Mayong hapon te. Maayong hapon sap. Si Papa ma. Tuwa sa maisan. Pangaon usa mo. Usa i-plaster ng inyong mga gamit. Dali na lab. Mga unsa ta. Nagsabaw si mama og native nga manok. Sige love. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nalipay ko. Kay nisugot ang akong uyab nga diri mi mag-ipon og puyo sa among balay sa bukid. Okay man daw sa iyaha ang simpleng kinabuhi namo. Layo kaayo kini sa naandan niyang kinabuhi sa syudad. Pero, paglabay sa mga buwan mga idol, hangtod nga nahimong tuig, nakalain na mi og puyo ni Ann. Duol rapod sa balay nilang mama ug papa. Naunsa ka? Wala ka nagluto. Kabalo kang tigpaniud to na. Namay ka noon diha. Kanon lang, way sudan. O sa may gusto nimo, magluto na pud kog gulay. Hoy Brian, gikapoy na kay kog kinaon sa gulay. What sa may gusto nimo? Karni kada adlaw? Pamaling ka dito. Kay lutuan ta ka. Ay ko gasula-sula ng gulay-gulay. O dito di ka mukhaon sa inyong balay. Basi na'y ulos bula dito. An? Dagun siya maday ka. Wa man nimo ulawgi ang baboy. Lawgan din mo. May man ka kay naanad ka ng trabaho ah. Pwede magud ba nga matun-an na? Dili ko interesado anak. Utsa man ka uy. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Okay pa kaayo ang among panag-uban ni Ann. Sa sugod, pero nagkadugay, makita na ako nga dili gid siya ang babay nga makaantos sa simpleng kinabuhi sa bukid. Gusto gyud niya kanang sinosyal mga idol. Sa una nga dako pa kong sweldo, sige raming kaon sa gawas. Siging gabuffet. Onya siya, Shopee, Lazada. Pero karon, lahi na ang among pagkabutang mga idol. Pinupri na. Hinungdan, nga nalahi pod ang pagtagad ni Ann sa akua. Maayo kinauli na ka. An, unsa man ni? Gigawas mo lagi mo malita. Muuli na ko sa amua. Ha? Muli na ka sa inyo? Unya ako. Dili na ko kaanto sa inaning kinabuhi, oy Brian. Ha? Unsay but mo ipasabot? Pasensya na. Makigbuwag na ko nimo. Ha? Unsa may sala ko nimo an? Wala. Gipulan ako diri. Dili ni mao ang kinabuhi nga akong gusto. Wala ko ning eskwela para palawgon lang ko ni mong baboy. Patugwayo ng kanding. Unsa man? Mubaling ta syudad? Ayaw na. Dili na Brian. Dili na ko nimo. O kung mahimo, pasag di ko makalakaw. Kay dili na gid mausab pa akong desisyon.
Bisan pag maghikog ka. Salamat na lang sa tanan-tanan. Adios. An? Tuada. Wa man lang gani man ang hinamo ni Mama Dibo. Bisa nakita bidiya nagtindog dito sa gawas. Gilabyan rami. Pasag ditong babayhan na, Brian. Dili to siya bagay nimo. Ma, pila na mi katuig ni An. Wa ko magnahom nga makain niyang biyaan ko. Nagduda man gani ko nga may lain tong laki si Ann. Ma, May ka-video call man to pirme kung wa ka. oh, base nagitag afam. Kalimti to siya, Brian. Pagitag babay, kanang taga-diri lang sa atua. Maog yun. Kanang makarelate sa atong pinubring pagpuyo. Kuya Tutoy, og lulahubag. 1 month na kapin, sukad ko gibiyaan ni Ann. Nakitaan ko na lang sa Facebook nga may lain na siyang karelasyon. Sa tinuod lang, nasakitan ko o gimingaw na kaayo ko niya. Pero gipugngan ko ang akong kaugalingon nga mo contact niya mga idol. Kailangan na akong mag-move on o galimtan siya. Sakit, kay 5 years pudming nag-uban ni Ann. Og nasayang lang ang tanan. Lisod-syod kung wala tay kwarta. Tagsara siguro'y babae nga muunong sa lalaking why nahot. Pag umaray sa ligan, salamat sa inyong pagtagad ning akong suwat. Maghulat. Brian. My love, sa inyuhang nadungog ang suliran sa tuang ikaduhang letter sender nga si Brian nga taga Kalinan. Makaguol tong balita sa rape diha noon niya gipatay pagyud pastilana. Itang mga ginikanan nga adunay mga anak nga babay magbinantayon gyud ta. Kung mahimo nga kita gyud mo sundo sa tong anak dito sa eskwelahan, ilabi na ning mga BE na gani manguli kay panghapon ilahang klase o kining mga college student nga panggabi ang ilahang klase. Makaguol lang hunahunaon pag amping in taon mo mga inday. Nahala ari na ta ni Dudong Brian. Dong, wala tay mahimo kay ni Bidja naman ang babay, ning declare naman siya nga di ko mabuhi aning bukid. Dili ni para nako, wa ko ning eskwela para patugwayog kandeng palagug baboy. Ang imuha din hikarundong acceptance, pagdawat na lang yun nga, di gito siya maong badji para nimo dong. O kung mahimo, ayaw sa dayon pagpangitaglain, kung di pagyug ka ready. Kung di pa andam imong kasing-kasing, in pain pa, kalma lang siya. Diha na puhon kung maka-move on na ka atong maong bayi. Kay kato siya, naka-move on naman, dugay ra siguro, kay na naman sila yung karelasyon, buwan pa lang gani mo nagbuwag. Sakto imong mama nga, kung mahimo, mamili kag babae ka nang makarelate sa inyuhang panginabuhi. Kanang ganahan magpuyo sa farm, ganahan mag-garden-garden, ganahan mag-ating mga hayop, na ay mga babae nga inaana dong. Ayaw na lang yun anang mga city girl, kay di gina mo sapi dong. Di na ka-relate na to. Kaya ako taga-bukid man sad ko. Ugadahan yung kung magpuyo sa bukid, kay dili gasto. Pwede rata mangutlo de sa tong mga tanom nga gulay. Ampulan ta gulay, pwede rata mag-ihawg manok, ihawg pato o kandeng. Sa tinuod lang, mas nindot magpuyo sa bukid. Pero mao lagi, depende sa tao. So kato siya dong, gipili man gyud niyang mobiya nimo, so pasagdiin na lang. Hinay-hinayi na lang dihag dawat nga dili gid siya para nimo. Ug naay lain nga ihatag si Lord diha nimo puhon. Salamat dong Brian sa pag-share ni ining imuhang story dong. Ikaw pa diha labs kung nakaisuliran sa kinabuhi era kauwaw sa pagpadalaan na din hining atong programa. I-PM lamang ko Lola Hubag Love Radio Davao. Search ko diha sa Facebook og PM sa imong suliran. Pangalyas lang ha kung sensitive ang imuhang story. Og sa dili pa ko malimot, daghang salamat sa itong mga sponsors, ang Royal Derm and Beauty Lounge diri sa Dalang R. Castillo sa Agdao, ibabaw sa Mercury Drug. Ma'am Hena Barro, thank you very much. Crabs and Company, Salamiang Seafoods diha sa May Matina, Sisig Factory, Rose Bake Shop, Pasul mo, luto ko at Lindo's Farm diha sa Barangay Los Amigos, Tugbok ning sudad sa Davao. Salamiang Hito, Lindo's Farm. Ma'am Rosemary Lindo, thank you very much. Sa mga nangita din haog kakanin dulces, kakanin my loves, testingin ninyo. I-PM sila sa ilahang Facebook page,
Dulces Kakanin, Sir Archie Austria, daghang salamat. And of course, G-Pods, Homestay and Cafe sa may Baganihan, Marilog. Testingin ninyo dito, my loves. Nindot dito, limpyo, og accommodating kaayo ang mga tag-iya og ang staff. Daghang salamat, sponsors! Sa ngalan ni Kuya Totoy, ako ang inyong Lola Hubag. Feel good lang, always!